Trending karon. Trending karon. Ivana Alawi na bash human naghatag og gatos ka iPhone 17 bugti sa pagsuporta sa online gambling. Si Philip Serojano sa istorya nini. Gisaway sa pipilag ka mga netizens ang actress ug vlogger nga si Ivana Alawi. Human kini nang hatag og usa ka gatos nga iPhone 17 nga giubanan sa mga pag-promote og online gambling platform nga iyang gindorso. Sa iyang social media post ni adtong Hulyo 15, gipakita ni Alawi ang iyang pagpalit sa mga gadgets din mikabat og 4.28 milyones pesos ang iyang nabayran. Matud sa actress, mitabang ang maong online gambling platform aron daghang mga tao ang makadawat sa maong cellphone ug ang interesado kinahanglan mo follow sa page aron maapili sa pagpili sa mga mananaog. Midag sa ang daghang reaksyon sa maong post din adunay mga followers nga naglaom nga modaog apan aduna say mga nagpadayag og gabalaka og nagsaway sa maong matang sa promosyon. Wala pa naghatag og pamahayag si Alawi kabahin sa mga kritisismo batok sa iyang giveaways. Para sa tumagatropa nga mga kalalakinan na kinsa na problema na sa ilang lawas ng kalipay. Karon magatropa, di na ka na nga ikabalaka. Kumikin kay, ang Turbo Dietary Food Supplement for Men, mapalitin kinisa niya mga suking butika. Kay sa Turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagihusing Pilipino para sa Pilipinas, kiniya certified Turbo user, katropang Philip Serojano, XFM News. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.